Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Wala gyud ko'y plano nga magkuha o makaangkon man o sakyanan maski motor man lang. Tungod kini sa ako ang na-experience sa dihang bata pa ko, nga dihang na-aksidente ug nangalamba mi uban sa akong igagaw. May hinungdan kung nga nung mag-commute ra gyud ko, ug choice gyud nako nga mag-commute lang gyud. Kay dili na ko gusto nga mahitabo pa og balik adto sa ako. Maayong adlaw mga kaistorya ug sa mga tigpaminawan ini nga channel. Tawaga lang ko og Giovanni o kini akong istorya na i-share sa inyo ha. Kabahin kini sa terminal kung asa ko magsakayan kada adlaw. Nasawayan ko kini dihang mo pauli nako pagkahuman sa akong trabaho. O kini mao ako ang kaagi. Adlaw to nga Biyernes dihang pa-out nako sa akong trabahoan. Unya naglakaw ko pasulod sa terminal. Commuter na gyud ko sugad-sugad pa. Ug adto gyud ko sa terminal, magsakayan taga pauli nako. Alas 10 na to sa gabi pero daghan gihapon kaayo to nga mga pasahero nga na mauli. Kaya atong adlaw, ting pauli pud to sa mga tawo, paingon sa nagkalain-lain nga mga probinsya. Ako hinuon, muli ra pud ko sa ako ang giabangan nga boarding house. Pero kinahanglan sa terminal gihapon ko magsakayan. Kay adto man gyud ang tanan nga mga sakyanan pasaheroan nagparking. Ug adto kini moagi pud tanan sa lugar kung asa ko nagstay atong panahona. Pasulod na ko ato sa terminal, dihang nakafeel ko nga kaihion na kaayo ko samtang galakaw ko. Nangita gidayon ko og kaihian ato. Kay murag kabuthonon na gyud sa ako ang paminaw. Maong miadto sa ako sa usa sa mga CR sa terminal. Padung na ko ato, dihang na ako'y nasugatan nga batang babayi ug tan-aw nako. Naa kini sa mga city anyos bataa. Nagatang kini siya sa usa sa haligi sa terminal, unya duol kini siya sa may CR. Gaduko ra gyud kini. Ang iyang postura hugaw kaayo ang iyang pamanit. Hasta ang iyang nagkaimat niini nga naong. Apil pud ang sinina niini nga pertidyong hugawa. Gadako ra gyud kini ang batang babayi ug gaabli sa iyang kamot. Pasabot, mangayo kini og sinsilyo siguro. Sa walay duha-duha, miduol ko og nangutana ko sa iyaha kung nganong gabi na kaayo ug naa pa siya diri sa terminal. Ug usa pasad, bawal man siya manglimos diri sa sulod sa terminal. Wala gyud kini moimik ang bata ug kapadayon ra kini nga gaduko. Ug gaabli ra gihapon ang iyang mga kamot. Nakabantay pud ko sa disposable cup nga iyang gidaladala sa pikas kamot niini. Naa kini sulod ng mga sinsilyo pud. Giuyog-uyog pa to nako aron tan-awon kung daghan na ba kini sulod. Apan kahibulungan lang nga ang mga sinsilyo wala mitingog dihang pag-uyog nako sa disposable cup. Apan kalit lang gihapak sa maong bata ang ako ang kamot. Dayon nakabli na sad kini sa iyang palad aron mangayo. Nakabati ko og kabugnaw sa iyang kamot, dihang milapat kini sa ako ang panit sa kamot. Wala na lang nako giinda ang sakit, kaya ang kabugnaw ang nilabaw sa iyang paghapak nako. Nahibulong lang gyud ko ato. Unya kay kaihion lang gyud kayo ko ato, unya di na gyud mapugngan. Sa akong nahuna, igbalik na lang nako siya tagaan, kaya akong sinsilyo ko utunon kayo sa bulsa. Gibiyaan sa nako ang katong bata ug dayon misulod nako sa CR og dali-dali. Pagsulod na nako sa CR, mingaw kaayo to ug mura kog nakafeel nga mura ko og nabungol ato. Nga lain jud kaayo ang ako ang nadunggan. Murag naay tingog sa akong dunggan nga misanting og maayo. Kalit lang bitaw ang mga suga, may kurap-kurap sa sulod ug nakuratan ko kun ngano. Nakaihi na gyud ko ato ug wa lang nako giinda. Ang ako ang nakita ko ako ang mga nadunggan. Human akong pangihi ato, ug dayon hugas na ko sa ako ang mga kamot. Kalit nga misiga og pawong nasad ang suga sa CR. Tay kaduhan na ni nga higayon. Nakuratan ko, murag sa horror nga movie ram ko ni makita. Pero atong orasa, kipasulay man jud ko ingon ato. Kahibulungan lang gid pod kung nganong wala ko'y misulod ng mga tao.
ug naatlan pod nga ako rasad usa ang naangad to. Padayon gihapon ako nga nabatyagan ang mura kog nabungol sa ako ang pamati. Ug sa pikas dunggan, naay santing gihapon. Kanabit ang mura kag nalipong, iwa ka nakakaon, ingon ana nga pamati. Grabe na akong kakulba ato, dihang may aksyon ako og tan-aw sa samin. Murag na imipugos nako sa ako ang naong ato nga palingion ko sa may samin. Dihang pagtan-aw nako sa may samin, naaman hinuon ang hulagway sa katong bata nga ako ang nakita sa may gawas kaganiha. Siya gyud tong ako ang nakita. Tungod sa sinina niini ug sa mga kamot nga nakaabli ug naa kini dala-dala nga disposable cup gihapon. Mas ni grabe ang ako ang kahadlok sa sundod na akong nakita. Dihang inanay na akong nakita nga ang iyahang naong nasunog kini nga murag naay paig sa iyang pikas nga naong ug sa pikas lawas ni ini. Dali-dali ko gawa sa CR ato ay sa tibuok na akong kinabuhi. Wa gyud ko naka-experience ng hadlok-hadlok. Sukad-sukad, kadto pa gyud ko nakasulay. Hinay kayo ang akong paglakaw ato, nga murag na freeze ang ako ang kalibutan. Nga hinay pabitaw sa bao nga galakaw ang ako ang nabati ato. Wa na gyud ko kasabot. Nagkaduol ako ato sa may pultahan sa CR ug hinay gihapon kaayo ang akong lakaw ato. Dihang naa na gyud ko mismo sa may gawas. Nibalik akong ulirat na ato ug minormal ang akong nabati ug nadunggan na. Akong gitanaw ang gawas nga bahin ug naa gihapon didto ang bata sa may haligi ug gaduko sa gihapon kini. Ako kining gitanaw. Sakto gyud ko, mao gyud kadto ang bata nga naa sa may CR. Kay mao gyud ang sinina niini nga gisuot. Wa na ko manumbaling niya kay nahadlok na ko og sugod ato. Naglinya ko sa passengers area nga nagkurog samtang nagpaabot ko og jeep nga kasakyan. Wala na ko'y plano ito nga mutan-aw pa ito sa may haligi sa terminal. Kay basin, unsa na sad niya ang ako ang makita. Nakabantay ang usa ka pasahero sa ako nga balisa kaayo ko ug mura daw ko wala mahimutang. Gipangutan ako niya kung naunsa ba daw ko. Apan milingo-lingo ra ko ato ug nagpabilin nga hadlok kaayo ko ang mga mata sa akong nakita. Ug dayon, miingon siya og kalit sa ako kung nakita manggali nimo ang bata nga naay nagdala-dala nga kap ug nangayo nimo og kwarta, ayo lang daw kuno og kahadlok. Nakurutan ko sa iyang giistorya ato. Sa ato pa, nakakita pud kadtong tawha sa ako ang nakita nga bata sa may terminal. Ug didto, may istorya siya sa ako na nakita pud daw na niya ang maong bata. Ulong pa sa maong tao, dugay ra daw ng bata gibaliwala lang daw kini niya. Kay si awon jud ako ning bataa ug hilig kaayo magpakalit o magpakita bisan asa. Pila ra pud daw kuno ka tawo ang napakitaan daw aning bataa. Duda sa maong tawo, gialay daw kini ang maong bata sa sugod sa pagpatukod sa maong terminal. Ihala daw kini isip bantay apan di kumutuan ang mga yunanang istorya. Siguro basi nasuko to sa ako ang bata. Diyang akong gihilabtan ang iyang disposable cup nga naay mga sensilyo sa sulod. Tambag sa maong tawo, iampo lang daw kini nako ug di na daw kini manghilabot pa usab pa nako. Berdo lang kaayo nga nakasalamuha og tawo nga ingon nato nga makita pud di ay og dili ingon nato. Ug halos tagasakay nako sa terminal, naagi didto ang maong bata ug gaduko ra gyud kini permi. Nga maabot na lang kini bisag asa. Murag bitaw gihapon siya og buhi nga nagpaabot nunulan og kwarta sa mga padung sa terminal ug sa mga manakayay pasulod sa terminal. Hinuon, wa mo pud ko unsaa o maski gihadlok na sa maong bata. Ipasagdan ko na lang gyud kini tagasakay nako ug sa kadugayan nawala ra pud ang maong bata sa akong pananaw. Sukad nga girenovate na ang dapit para sa improvement sa maong terminal ug diri na lang kutob ang ako ang istorya. Daghang salamat. Istorya ang kahadlukan ug maayong adlaw kanatong tanan.